Ay ka ng motor pero imo rang gibilin, bawal gyapon na diri. Lai bro, dato na ko. Nanapon ng ticket ninyo ang Sige ba, sige yo. Lukatan na yung motor ah. Pasi lang. Wa ka po niya eh. Kain na palag. Kay kuha ko na kuno ng motor. Banter mo. Kuha na ko ni sir. Gaya batong bata oy. Bag-o pa gani, litlit na. Sir! Ta, bataan Isa eh. kayo sir, kay na-late ko naglungag pa man ko sa balay gud. Dapat imong asawa palungagon dili ikaw. Aw, plangga man ako siya pero tay sa sir. Di mo naman nag-isa ay man kauban day. Nag-leave siya ron, nag-leave. Ah, leave siya. Ya, ya. Eh. Ako na si Puli. O ikaw pulis siyang kwan ron. Matik, double P ko ron. Ako na may isa. Double P. Ay happy lang. Ah, sige, larga. Maor mong gyapon na. Agnay mga gyud ron, city gyud. Ako lang bahala sira, relax lang kadriya sa likod. Pangisog ah. Pareha Isog tong lagi. niagi ba? Hug! O ano ba? Tarungay mong tindog. Ay sa. Ay sa. Mao man yatong niagi sir oh. Sakto pre. Mao jud na pre. Ay, moagi nagbalik diri ron sir. Ako'y bahala na. Kumahadlok ka na, ngamlig ako naglawas. Mas gawa matay ning dakupa murag everyday na. Wa na may risk dihay. Yati ba ni ako nadala nga motor wa ba ni rehistro. Puyo gyud dala lisensya. Bakta siguro ko kay Sharog dakpon pa ko ani nila nga wala ko'y dala motor baktason ra nako. Ay sir, gibilin ang motor nagbaktas ra. Wise pod bata ah. Oo siguro niya may isahan ta ba? Kuha na sir. Sitaha ba, sitaha. Ikaw na bahala diya pre kay kapoy na kong pangasaba ron. Relax ako. Ops, ops, aman ka. Aman ka. Ayo, wagi. Si Magi. Bawal ka moagi diri. Mo paagi aw, ti eh. Oh, Oops, ayaw lagi. Sobrang tirada ninyo sir. Ngano magdako pa mo sa kuha nga wa mo ko'y dala motor. Di lagi minimum ma jamming. Lisensya, lisensya. Lisensya kayo. Wagay ko nagmotor na ron di ko nyo kuha lisensya. Kuha ka ng motor pero imo rang gibilin, bawal gyapon na diri. Lai bro, dato na ko. Nanapon ng ticket ninyo ang mga Yo yo. Lukatan na yung motor ah. Pasi lang. Wa ka po niya eh. Kain na palag. Kay kuha ko na kuno ng motor. Banter Sir, mo. kuha na ko ni sir. Eh, dala na na dire. Pagdali. Kani pamugas. Sir, unsa man ni? Dito ni buti bakal ni. Eh pre, padaplin sana kay unya na lang natin pabuti bakal. Aw, diri ras tunga kay para wa gyud makaagi. May moagi diri ron ah. City lagi nagbalik lagi. Tarungag pangasaba lagi, naunsa man ka oy. Di lang ako lagi bahala sir, ay kabala ka. May pagulat, lubid. Ito ligo deron ini diri man kay ka. Sige na kay. Pag mo na lang ako, ato na ko diya. Eh, paita ba daan eh. Balutan na tarugo to ni ba. Yati, dakop di nga buang oh. Pre, murag kaila mo kuha niyo. Bibiboy man ning sards. To pre mo na among gipara dire ah, pre nga wa na mo nadakpan. Ano naman? Gahi kay no Sarge, nangisog. Astilan hadlok man mo tong sards eh. Bilin na yung motoron. Ikaw bahala ha, pangisog Ako'y jud. bahala lagi. Bro, sige lang. Sards, ay bahala ni. Palunga. Ay, pre. Ay, ito. Kapilabot. Dako, bro, boss. Stilan ni mo. Dako, may dali kay pahit kayong bukas ron. Ibilin na, ibilin. Di na pwede boss oy. Mapatay kong sarge ni. Magsundo pa ba ko siya ha? Kasi magsundo. Dakop kanino. Ibilin na, ibilin. Patay jud kong sarge ni ba. Ah, wa may labot. Ibilin na. Uli dito ko, pagbaktas. Parking na di ay, parking. Bukaan ta mong sarge. Tugaan, wa may nahadlok ng sards. Koy, ano sa eh, pabalik ka pre, pabalik. Balik sa daw. Ano man? Ano si Karib? Yata di ka Sarge ha. Asa ana oy? Ito sa abe pre kang garlan. Oh. Lakaw, pasin dito. Ina si Sards, mo na violation niya. Asa ba ni boss oy? Lakaw, pasin na. Asa po ning violation nimo boss oy? Kuhaan po dag paginabuya ni. Believe jud ko sa imo ha, pre ba. Adlock no. Saan ka? Masahad pa ka tong bari-bari na ko isa. Ah, wala. Minus man to. Nya, kini boss, sa man, ibaligyan na to ni. Isa pre, parking sana dia kay kulang pa. Duha pa ni kabuok. Manchika ba ya taon niya? Pre, murag dako ni dawat labus tuyo ba? Isa man ang bustuyo pre. Wala kay lang bustuyo. Katong sa Pornstar, pre ba? Sa pornstar. Pornstar. Tako naman ni siya. Kataka nung nagbasa ning bataan eh. Ah, mao siguro to kay nakalimot lang ko. Ginaplasta na. Patay dako. Pero wa man pakialaman na. Agoy ka. Nilabot, pre. Isog kay batakan dito ra. Kusog pa yung kay padagan. Wa pa kay helmet. Piti yun na ako sa kuwaron. Gahi na siguro kay nung bataan eh ba. Ops, ops, ops. Tama ka. Palunga, palunga. Naog, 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 naog. Ano wa man ka nag-helmet? Kisay gisaligan nimo. Kung muta ka, badlungon kay ka. Isugor mo ko sa ate, sir. Tugo si mong mata. Anong kusog man kay kang padagan? Alang ano, kay nagdali man ko. Ay, isog ba? Gahi na ka? Naog yan, naog. Panauga pre, panauga. Naog, naog. I-parking na, i-parking. Kaya ito na, pre. Oh. Isog man ka. Kana, taasa, taasa. Isog kitang buhanga ka. Pasi dito, pasi. Baligya na inyong balay para malukat ni mong motor ha. Ginapasi na! Pasi, pasi. Gaya ni bataan ni oy. May paggam ni mo. Ay, lagi pagkagay. Dire. Pero fight sa kay ni pang chicks chicks mo pre ba? Mao gani ni ako ano. Nakayuyab wala. Mangita pa. Ay kan na. Basin di makachamba ka. Aw, patik na basta na kay reader. Aw, ati pre. Angkas ba yung chika no basta reader. Ana mo ka matik ka kus. Ana da yung lubot. Oh, matik. Ya, nadakpan ni mong motor. Asa man na nadakpan? Tuaya, nailan ako sa kanto. Putik gamay nga akong reader, wala pa na impas. Buing min siguro bataan eh. Ay, te! Ikaw rin bahala to, te. Kay basta si ka gani, dali na kayo makuha. Masulba din na to ang motor na to. Ay, walay problema mga tol. Ako'y bahala ana. Mangod, tarungag jamiya para makuha atong motor. Yes kuya, pero dito mo mag-atang sa pikas kanto ha. Naman! Tara! Tara, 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 tara! Putik gamay ah. Te, te, ito te, oh. Motor ng dako po. Te, una nga dako sa ako, oh. Ang man bata nga gidakop na to oh. Oh, gani no. Chika man di nagati. Pre. Iuli na natin yung motor, pre. Sure ba? Iuli na ganito na para ka sa chika ba. Naibog ka na. Wa pa kay pre. Ah sige, pagbigyan natin ko. Ha? Iuli na nato ni. Sige. Ay, iuli na naman yung madam. Sinsa kayo, boss ha? Sinsa kayo, boss. Oh, Tara yung ticket. Ay, na, wala ni ticket. Wala, ilabay na ni pre. Wala ni ticket. Wala ni ticket ay na. Sinsa kayo, madam ha? Kanang pwede ako ang mo-drive dam kay para safety mo makauli ba. Bata pa mo na siya oh. Sure ka? Nga ikaw jud mo hatod, basin magbahay ka. Anong magmahay man ko dam? Di man nakamayan mong kagwapa. Yaki jud kay ning buangan ni oh. Sige lang, pahatod lang ko. Aron mauli lang ang motor, impas jud ka sa balay. Ay, Pre, ingatod na. Balik tayo na. Balik magdako pa ta. Oh, tara, tara. Tayo ng bataan eh. Basta chika na ba? Chika kayo. Tara, mi pre. Pre, ako na pre. Hoy, bataan ka. Hindi na motor-motor sunod. Mga tol, outtake ninyong amba ka at tangan ka na ron. Problema na. Hoy! Ay, no! Tawanan ni. Oh, Ikaw di nagdakop sa akong motor ha, nga wala pa na impas. Ikaw, uli na dito. Walay bahala ana. uli, uli. Ayaw, ayaw, boss. Ayaw, boss. Wala mo to lisensya inyong manghod. May dagang istorya. Wala tayo ninyo na. Grabe, ni bataan kay makainibalik. Hilak ko. Uy, pre, naunsa man ka? Pre, isang bagol na dito, pre. Awa. Isa may nagsumbag si mo. ah. Nga igsoon niya, puro man lalaki. Na. O nay tagam nimo basta chika update kay ka. Ah, pre, di na lang sa ako mo duty. Muli na lang sa ako, pre. Ugma na ko mga to, dali. Awa. Gaba na rin mo.